Maing buntag mga kaigsoonan ko diha ni Kristo. Ako sa makausa kay gayon, ako si Brother Joven B. Padigos. Ako usa ka miyembro ng community ng Singles for Christ. Usab-usab ako ka magtutudlo nga naa sa tulunghaan sa Mungkayo Central Elementary School. Karon tak na panibag-o na sad o bag-ong pagtulunan ang atong paghisgutan niining tak na kabahin sa inyong pagtuon o kabahin sa inyong programa ginatawag nato Connect Tayo. Sa kaniadto ninyong mga pagtulunan, inyuhang nakatunan kaniadtong semana ang katong ginatawag nato nga conversion o ginatawag natong pagbag-o. Usa kini karon ka bag-ong pagtulunan kung diin connected sa ba, connected sa ngadto sa ato ang gihisgutan kaniadtong mga semana. Karong takna atong paghisgutan ang usa ka mabulukon nga pagtulunan nga hinaot ako nga aduna kitay makatunan. Karong takna atong paghisgutan ang God's power manifested kung sa Bisaya pa ang gahom sa Ginoo o ang pagsinati sa gahom sa Ginoo. Karong takna mga kaigsuunan, sama sa akong giingon aduna kini dakong kalambigitan sa inyong gi-discuss or inyong hisgutan kaniadtong mga semana. Kay ang pagsinati sa gahom sa Ginoo adunay kalambigitan diha sa conversion o pagbag-o. Kay kung may nung kagkabag-uhan aduna gayud say kalakip nga pag-usab, ba mausab gayud. Kung adunay pag-usab, aduna usab dira ang panalangin. Kung aduna ang panalangin, diha nimo masinati sa panalangin ang ginatawag natong gahom sa Ginoo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ang gahom nga akong ginaingon mao kini ang gahom nga maghatag og dugang o saktong kusog ganha kanimo aron mamahimo kini ginatawag natong kabag-uhan. Ang kabag-uhan nga nagsukad diha sa gugma sa Dios ug dili sa tawhanon nga kusog. Kay kung ang kabag-uhan mo nagsukad lamang diha sa imong tawhanon nga kusog, usa kini ka mahuyang nga kabag-uhan ug dili gayud kini mulungtad. Apan kung kini nga imong kabag-uhan magsukad ganha sa pulong sa gugma sa Dios, dili kayud kini mo sa bisan pa og sa unsa nga mga pagsulay nga mulabay sa imong kinabuhi. Apan mga kaigsuunan atong pangutana, sa unsa day nga pamaagi nato masinati kining ginatawag natong gahom sa Ginoo? Sa akong kaugalingong pagsabot, sa akong kaugalingong pagpamalandong, kinilamang nga mga pulong akong ipaambit nga ni kaninyo, ako akining kinaugalingong pagpamalandong, dili kiniingon nga mugay kinigyod ang tama o wala na gayulain pang mga idea nga pwede pa mahimong sumbanan ni ini, kung dili daghan pa, aduna pa'y daghan nga mga idea nga pwede po ninyong paminawon. Apan kining takna karong kahigayon na mo kini ang ako ang kasinatian, ako ang mga pamaagi sa pagpamalandong kung unsaon gayud nato kini pagsinati kining gahom sa Ginoo. Unang-una aduna lamang kitay tulo ka pamaagi para sa ako o tulo ka shall we say ginatawag nato nga dili man sa pamaagi kundi kuan mga buluhaton or shall we say timailhan nga kini ato ang nasinati, ang masinati nato ang gahom sa Ginoo. Unang-una mga kaigsuunan, unang punto nga buot na akong ipaabot nga na kaninyo sa pamaagi sa sinati sa gugma sa Dios, mao kining ginatawag nato nga pag-ila sa labaw ang kagagahom o pag-ila sa Ginoo, labaw sa tanan. Knowing Christ above all. Knowing God above all. Brothers and sisters, diha sa pag-ila nimo diha sa Dios, imuha kayong masinati ang ginatawag na personal nga kasinatian. Susama kini sa ang pag-ila sa Ginoo o ang pag-ila nato diha sa tumbuhi nga Dios, mahisusama nga diha sa ginatawag nato nga pag-ila-ila sa iyaha, ba?
kasi natian manggod ang pagila sa Ginoo nagkandaiyang pamaagi adunay mga nagkandaiyang pamaagi nga himo ng Dios or aduna kitay mga nagkandaiyang pamaagi sa pagila sa atong buhi nga Dios. Sa ako ang personal na kasinatian nganha sa ako ang pagsulod sa community ng Singles for Christ. Actually, dili dayo ningon anak ka dali ang ginatawag nato nga pagila kay gali ako nagtubo ko nga nailhan ako ang Dios because we pray together sa akong ginikanan, sa akong pamilya. Pero dili pa ingon anak ka kuan ba dili kayo na naka-establish or ginatawag na to nga dili kayo na nakahugot o kung ang pag-ila na ako sa Ginoo not until nga katong naan ako sa community di nasabtan ako ug nasinati na ako ang ihang presensya. Kaya brothers and sisters, ang pag-ila sa Dios importante nga aduna kay personal nga kasinatian diha sa iyaha. Kay dili man gud nimo ma-explain, dili nimo mahatag ang buong nga picture nga na sa uban kung unsa ang Dios sa imuhang kinabuhi tungod kay nagkandaiya nga tong personal na kasinatian sa Dios. Kung aduna kay personal nga kasinatian sa Dios, mao ka na mag-establish nimo sa kung unsa nimo pag-ila ang Ginoo. Sa ako ang personal na kasinatian, nagsugod sa katong panahon nga nag-start ako sa service sa community. Murag ni ano lang ba nga ni agi sa ako ang huna-huna nga wala manggid ko, wala ko nag-expect nga mahimo kong susama niini. Wala po ko naghandom nga sama niini maana ako sa atubangan magsulting mga pulong alang sa Dios tungod kay first and foremost isa ko sa mga tao nga kanang muraog mo guilty ko ani baka usa ko sa mga tao nga kanang sa una murag mukansaw murag ingon nga murag hilas kay tungod kana laging makaingon ka nga tinuod ba gyud ka na ilang ginasulti ana good mangingon ana nga apan wala damha sa akong pagsulod sa community ng Singles for Christ. That was the time nga ni anak ko murag ni submit wala ko ni ingon nga kuan ka nang kana ganing ako ang nagyong gipush or ako ang nagyong gigusto kundi ako lang gisulayan ba. I tried to challenge the Lord at that time. Katong panahon nga, ni-appeal me sa usa ka growth seminar diha sa community. Adunay growth seminar gipahigayon may ato sa kap during that time. Katong time, it was the time nga kanang ni-try kong challenge sa ginabaha. Sige daw, Lord. Listingan daw nato kung unsagid ka. Anak, good, unsagid ka or sige pabati agid ako sa imong presensya. I was challenging the Lord that time. Sige Lord, pabati ako or pa-experience ako sa imong presensya. That time nga mga speaker nga niingon siya nga. Kanyang mga panahon na mulakaw ka, biya sa imong mga kagrupo, musagol ka nga ito sa mga tao nga wala ni mo na ilhan. Harong dili ka awkward para sa imo haba ang pag pray or ang pagpakihistorya sa Dios ana God. So at that time sa among grupo ako lang gyud isa ang nibulag kasi that time ako nang gina-challenge sa Ginoo nga sige Lord kanang try daw nato nga kanang kanang unsa gyud ka maayo unsa gyud imong presensya. So nilakaw ko nisagol ko sa atong mga tao sa likod nga kanang sa tubangan naglingkod mga tao nga nilikod. Wala siya ko kaila. So at that moment, the time na nag-start na ang praising, nag-start na ang singing, nag-start na ang praying, we pray together, and then, there is a time nga, na ako'y na-feel nga, na yung tao nga niduol sa akong likod. At that time, ako magutong usa ka tao nga diligid mo tuo, o kaya ganing, sama sa makita sa television nga ka na pag-ilay hands, matumba, and everything and all. Dili ko yun, as isa ko sa yun na baka, dili ko mutuo. Gali, lagi nga, kamalo, lagi ka nga, kanang nagdako po ko sa kanang community ba nga, kanang karabig mga siaw, so nana. So at that time, napil na ako, anay ni duol sa ko, and napil na ako nga, ni-tap siya sa akong shoulder, ni-guni siya sa akong shoulder, and he prayed. The time nga ni he prayed siya, I do not know on siya nahitabo, but I actually cry. Naghilak na ako, and I was praying and I was crying. I was,
kay nakoy na feel nga something sa akong uno, sa akong katlawas nga mura sa gibubo nga bugnaw. And that time nikalit ko higda, I do not know why nga nikalit ko higda, bisan pag wala ko kabalo kung sa laon bako o dili bako sa laon sa mga tao nga nasa akong likod. But you know what, the amazing thing there is ang nagsalo sa ako, wala man ko kailangan kinsa, pero na-feel yun na ako nga ang nagsalo sa ako. Kasi pag mahulog, mangunta, or magtumba ta, ma-feel na to ang kabugaton sa kamot, or ang force sa kamot na nagsalo sa imo. But you know what? Ang na-feel lang yun ako at that time is, kanalig yung rasyag ni Gunit sa akong, akong likod ni ha. Kanang, wala lang yun niya, kanang gi, yan ang magigunitan, nga wala, kakusog-kusog, wala yung effort-effort, nga mura ka ni, but then gi, alalayan lang ko niya muling ko. That time, I was really crying and I was telling myself, na yes Lord, this is you manifesting in me, this is your holy presence letting me feel, kasi gi-challenge na ako ang Ginoo eh. So at that time nakaingon gid ko, Lord, this is you. So kana brothers and sisters, mga kasinatian, na pwede makaingon ka personal ni mga kasinatian sa Dios, ug kana nga personal ni mga kasinatian sa Dios, di kayo na mausab bisan pa sa pila ka tuig ng malabay. Kasi sa time nga ako kanunay masulayan sa akong pagtuo, masulayan sa akong ako ang pagsalig sa Ginoo, I always go back to that feeling nga ipapil gud niya sa ako ang naadsud siya. God is always there. So brothers and sisters, sa inyuhang matag usa ka kaugalingon, sulayi og pag-ila ang Dios, sulayi og pag-ila ang Dios. I challenge you, try to know Christ, try to know the Lord, and you will see, you will be amazed. Ma-amaze gid ka sa kung unsa kamaayo ang Ginoo nga nasa imong kinabi. Kay ug aduna man ug kay personal nga kasinatian sa Dios, eventually maghinay-hinay mag-develop ang personal nimo nga relasyon sa Ginoo. Kato ganing mo pray ka nga dili nakatulugon, tumo pray ka nga kanang matingala na ka sa una, dili nimo kaya mo pray og at least 1 minute, but this time makapray ka even an hour or kulang sa imang oras to utter everything. And imang prayer, matingala na lang ka. It's not already self-centered, kundi nakasentro na nga to sa kinatibukan, nga to sa uban, nga to sa kaayuhan sa tanan. No? And matingala na lang ka, eventually, sa imang pagsinati sa Ginoo, aduna na ang personal nga relasyon, na kanaging mamahimo na lang ni mo siyang friend, mamahimo na lang ni mo siyang from time to time, you can talk to the Lord from time to time, pwede ni mo siya may story. I was actually doing that, kana ang isa sa akong ginahimo every day. Kana ganing, before I wake up in the morning, I always, bago kong mata sa mabangon sa uhigdaanan, I always make sure nga bahala na lang makain ko, Lord, thank you for this day. Bahalag makaingunan ako, Lord, thank you for another life. Bahalag ka na lang alinya. And the rest of it, ako na siyang istoryaho ka na mag-CR ko, maligo ko, going to my workplace, nagtrabaho ko, all the time. Pwede na ako siya istoryaho, like, Lord, kanayunan, ganito ang gagawin ko ngayon. Even in my class, even in preparing my lesson, and even when I am teaching with my students, kasi ako teacher, bago ko matudlo, I always pray, Lord, una ni akong gibati karon, murag gikapi ko, I don't know why, and Lord, kabalo ko nga mas nakasayod ka sa ako, kung unsa akong angay itudlo sa akong mga bata, lead me, i-guide me, Lord, sa kung unsa'y angay na ako isulti, unsa'y angay mahibalan sa mga bata. So, from time to time, I always ask the Lord, because you already have that personal relationship. Ganun na kay personal nga relasyon, kay na kay personal nga kasinatian. Mura na kung naging uyab, na kung kabalo ka o nasayod na kasaya, kay nakasinati kasaya, di ba ganahan kay ka makigistorya, ganahan kay ka makighinabi, ganahan kay ka nga always magsigig chat, magsigig text, magsigig call, kay nakasinati ka, na kay personal nga kasinatian, na kay kalipay nga gibati, ubandiha ang Ginoo. So yun na, brothers and sisters, nag-start ang ako ang nag-start akong journey ba diha sa pagpakiguban sa Dios. Nagsugod gud siya ngadto sa pag-ila nako diha sa iyaha. Sa akong pag-ila sa iyaha, eventually nisunod ang ikaduhang punto nga but na akong ipaabot. Unsa ang ikaduhang punto nga but na akong ipaabot? Kung aduna na ang pag-ila nimo diha sa imo sa Ginoo, aduna na ang personal nimo nga kasinatian sa Ginoo. Hinay-hinay matingala na lang ka nga aduna na kay kabag-uhan.
There is change na sa iyong kinabuhi. Anaa na dahil musulod ay kaduhang punto ang pagbago, pagbasol, pag-create o bagong kinabuhi sa imong ha. Diba? Pagbago sa imong kinabuhi. Anaa na dahil na musulod. Kasi, personal na kasi, dili pwede nga, dili ka mausab. Dili pwede nga, walay magbago sa imo ha. Dili pwede nga, magpabilin ka sa kung unsa ka sa una. No? Sa akong paghinahinay, nga pag-develop o pagkaroon ng personal nga kasi natian o relasyon diyo sa Ginoo, hinay-hinay, natingala na lang ko nga, ay, nandiyay changes akong kinabuhi. Unang-una, this one, dili ko ingon ani nga tao sa una nga matubang sa inyo ha o garod musangyaw sa pulong sa Diyos. Dili, kaya usa ko lagi sa katong mga critics na sa mga tao nga ingon ani because I am thinking, plastic, ramon na, but no, this is the word of the Lord, and I have to share it to others. Kasi yun ana ang gipabati isa ko sa Ginoo. Katong magmugay na gusto na ko ba kung nakay personal manggod nga kasi natian, gusto ni mo ipadayag sa uban, gusto ni mo nga mabati po nila to share how God works in your life. Ana ba? So hinay-hinay nga nabago ang akong kinabuhi when I had this personal relationship to the Lord. So brothers and sisters, sa pag ilan nimo sa Ginoo, dili man nimo, dili na ni kinahanglan pa nga i-desire kaayo nimo kay automatically mo abot na sa ang imong desire nga i-change na ako ang ways na ako kung magdili na maayo. Diba Lord, nagsigi ko kuan at magunani akong minahan magdili na maayo. So I eventually change. I am a personal na kanang sharing na ako sa inyo. Kanang I actually sa una kanang I am a drunking man. Pala hubog pala inom ko sa una. Even my classmate testify to that kasi sa una sa akong mga classmate ginatawag ko nila pala hubog kay usay at sometimes musulod ko sa eskwelahan ng hubog mo take kong exam ng hubog ano ba kasi naanad ko eh sa akong life sa una mo makasatisfy sa ako mo makapalipay sa ako but then when I realize when I start establishing my personal relationship to the Lord it was the time nga hinay-hinay po dahil nga nag-change ang ako ang desire and hinay-hinay nga na-found out na kung ako ang desire na di ay is to stay closer. Diba? Mas mapaduol pa diha sa Ginoo. So hinay-hinay nga na bago we have, especially the community helped me a lot. Nakatabang sa kwa kaayo ang kong community kasi we do have our weekly household na kanang marimain ka nga mag-pray, marimain ka nga magpasalamat, marimain ka nga sa tanyang buluhaton diha sa imong kinabuhi nga naa ang Dios. So mubito lang at some point ang imong kabaguhan dili po ikaw mismo ang maka-detect ana ba or makabantay. People around you will see the change in your life. Imagine that ang isa sa pinakanindot kayo nga gift or tambal na ito nga ka ng panghitabo sa saong kinabuhi. Kaya na ganing that time na ang tao nga nasa mong palibot will see the goodness in you, will see the change in you. That is the ultimate thing na nakaanak ka nga, ay, nagyuday ang kabaguhan sa akong kagalingan. No, kaya you know what, nakahinubdum ko when my classmates sa high school, yan to sa balay, kay invite ko kay mag-get together. So, kay mag-get together me, of course, na yung mga drinking. So, nagdala sila og isa ka kahon nga, isa ka carton nga ka ng San Miguel Light or San Miguel ka ng Playboard Beer. Dinanta sila sa balay. At nila sa balay, paghunong nila, na, ay lang nun si Papa. So, nangutan sa, kung na si Joven, na siya pa na sa sulod. Tawag ko, sa pagkahuman niya na siya, asa niyo mga ito, mag-household mo. So see, kasi naanad mo good sila Papa. So ang akong routine after I become an SFC is, akong routine na lang is community, household, simbahan, trabaho, balay. Ano na lang din, lag, usahay niya, kauban ako mga ka-workmates, or ako mga brothers and sisters. So yung ano ilang naandad, so kung gawas ka sa balay, it's either na ako sa
simbahan, na ako sa household, na ako sa eskwelahan, or na ako sa community. So yun, ana ba? So na-shock sila. So din ako, so tinana sila. So gishare nila sa ako. So, nung papabalautan ako mag-household mo natin. Na siya nakabantay yung nagdala na ito sa mga people. See yun, ana ba? The change will eventually happen when you start developing your personal relationship with the Lord. So sa unsa nga pamaagi makaingon ka nga nagbag-o na gyud ko, adunay mga unom ka punto nga buot na akong ipaabot nga makaingon ka nga siguro muna ni ang pagbag-o sa akong kaugalingon. When you notice yourself kung imuhan ang labantayan sa imong kaugalingon nga kana ganing ang pagpaminaw nimo sa pulong sa Dios, dili na usa ka butang nga makaingwag hilas, kundi usa ka butang nga makaingkag kinahanglan ka inako. I need the word of the Lord. Kabalo na ka maminaw sa pulong sa Dios. When you go to church, dili na nakakatulugon. When you go to church, ang imong bantayan na dili nang katimong katapad, dili nang ubang tao. Kundi ang imong bantayan na katulong pulong na isulti sa inyong pari, sa inyong pastor, o sa kung kinsaman ang naadiha sa inyong namumulong. Ingon ana, when you had that in your heart, in your life, na nag-eagerness of, or willingness to listen to the word of the Lord, then you be happy kasi it's the start of changing your life. It's a start of a new change, of a new life, or a change in your life. Ikaduha, brothers and sisters, ana-ana ang pagdawat. Sa imong pagpaminaw, usahay magud ati mga paminawon nga dili nato pwede madawat, no? Dili nato dawaton. But this time, sa una, usahay mohatag maminaw ka sa pulong sa ino, pero dili nimo dawat, atik lang man. But if you have this mind nga mudawat ka, when God says, I am the way, the truth, and the life, no one comes to the Father except through me, then you believe in it. Imo nang dawaton nga yes, ang Dios ang Ginoo, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, di ba? So imo ang dawaton. Kung naa na kay pagdawat ana, then be happy, be glad kay sa imong kaugalingon mabantay nimo hinay-hinay naa ni ka baguhan. Katulo, pagtuo sa pulong sa Dios. When you listen, you accept sa imong pagpaminaw, imong gidawat, sa imong pagdawat, imong gituuhan. Imong gituuhan. So, kay imong manggituuhan, nga adunay pagbag-o sa imong kaugalingon kay ang pulong sa Dios usag yun sa makatabang sa kabag-uhan sa tao. Ikalima, kung aduna na dira ang pagsunod sa pulong nga imong nadunggan, nga imong nadawat, nga imong gituuhan, eventually, babantayan nimo hinay-hinay nga ang imong kinabuhi makiduol na diha sa Dios. So that is the fifth kanang manifestation ba of changing life. Katong aduna na kay pagbalik, pagduol balik diha sa Ginoo. Tungod kay aduna kay pulong nga nadunggan, aduna kay pulong sa Dios nga imong gidawat, imong gituuhan, imong gisunod, then walay pulong or walay direksyon ang Ginoo diha sa Biblia nga makipahilayo sa iya. Ang padulgan gud ana, paduol diha sa iya. So ang ika tapusan, kung aduna na diha ang pagduol ni pagpaduol nimo sa Dios, aduna na ang personal nga relasyon, hubunga gyud ni, hubunga gyud ang imuhang hubunga ang imuhang pagbag-o. Kani nga pagbag-o sa imong kaugalingon, dili lang gyud ni kay para sa imong kaugalingon, kundi the people around you will see you also sa imong kabaguhan. Mura kag usa ka butterfly ba? Di ba kung imong tan-aw na usa ka butterfly, nagsugod lamang siya sa usa ka ulod. Ang kanang ulod nga imong nakit-an, kung imong na siyang tan-aw, murag luod kay tan-aw, no? Murag pangit kayo, murag ka nang makapanlimbaw, mahadlo ka. Kahit tungod sa kapangit sa iyang nawong, sa iyang postura, labi na pagmulihok na siya. But then, pag kining uluda mo, agi sa proseso sa pagbag-o, ginatawag na itong metamorphosis, mo balot siya, no? Mutago mo na siya. Sa iyang pagtago, sa iyang pagsulod sa iyang proseso, pag gawas ana niya, mamahimo na siya usa ka butterfly. Usa ka butterfly nga nindot, usa ka butterfly nga lamig kaysa pananaw.
of which kana siya nga butterfly, specific butterfly. Wala na siya kabalo kung unsa kanindot ang iyang postura kay the people around or the things around sa butterfly mo ni maka-appreciate nga uy kanindot di ay ani nga butterfly, kanindot di ani nga butang, no, kanindot siyang colors, siyang pako, no. Murat taging una na ba ang pagbag-o sa imong kaugalingon? Dili ka ikaw ang moingon nga nagbag-o na ko. Dili ikaw ang moingon nga ay nakita na gyud na akong kabag-uhan sa akong kaugalingon. Dili kundi ang tao nga naa sa imong palibot ul situate. Kaanang gid ko gani sa akong kaugalingon. Siguro nagbag-o na jud ko. Kanya naman there was a time nga isa sa akong gituanan nga murag makaanak ko nga at some point na gyud ay kabag-uhan sa akong life. Kaya sa una, palahubog ako, pero karon medyo gamay na lang. Mayroon, ito na, dili na very, very minimal na lang kaayo. Kaya, gali, this year, brad, kaisa, rajod ko na kaayo, ala ba, last year. So, ang isa sa pin, akong gikuan nga, kung katong time nga, nasayat akong mama, and you know what, the very beautiful thing na isulti sa, o pangayon sa yung parent, o sa yung mama, sa yung isa ka nang, kaya nagay mo yun siya nga, dong, i-pray ragod ko kay lain akong paminaw. Kaya gani yun, anak nga butang, murag makain akong hala. Nakita ni dahil siguro ni mama akong kabaguhan. Kay even siya, naka, murag, even siya makasalig sa banga. This, kaniya akong anak, nagbag-uni kay makita na ako sa yung binuhatan, no? Yun na, and eventually, it will radiate sa mga tao nga yung naka, at nakalubilo, dili lang sa pamilya, kundi sa workmates, sa mga friends, sa tanan, makita nila na. So, this change, pagkabaguhan nga na sa imuha, dili na tungod kay imuhang gusto. Dili na tungod sa imong mga pagpaningkamot, kundi muna ang gihimo sa Dios sa pag-ilanimo sa iyaha, sa pag-experience nimo sa iyang personal na kasinatian, pag-develop nimo sa personal nga relasyon, ang Diyos ang nag-desire sa imong kabaguhan. Ug kana nga kabaguhan, brothers and sisters, mind you kung dira nag-ugat ang imong pagbag-o sa gugma sa Diyos, dili gyud na mausab. Whatever happens, whatever situations nga mahitabo sa imong kinabuhi, dili gyud na mabag-o. Even ako, the saddest part sa akong kinabuhi, ang pinaka kahadlukan gyud ako nga mahitabo sa akong kinabuhi is the loss of my mama. Kasi siya ang naging reason of everything sa akong pagpaningkamot, sa ako ang desire ba nga magtrabaho, harong makatabang. It's all because of them. It's all because of my family, specifically sa akong mama. So, when my mama lost, kung siguro wala ko sa community, o kung siguro wala ko yung personal na relasyon sa Ginoo, o kung siguro wala na ako gidawat ang Dios, o wala na ako wala ko gibag-o sa Ginoo, usa ko karon sa mga mo question sa iya, are you really there? Naabagid ka Lord? Dili bagid imo bagid ka nang gigugma bagid kami nimo. Isa siguro ko kasi that was the painful moment sa akong kinabuhi. But then kabalo ang Dios nga muna akong gikinahadlukan apan nahitabo or iyang gi-allow na mahitabo tungod kabalo sa nga kaninga tao iyahan ning madawat, kaninga tao ihaning makonquer tungod kay nagbag-o siya, and I am witness of the change sa iyang kinabuhi. So yun ana. So brothers and sisters, I am telling you na sa pag-ilanimo sa Dios, sa paggahin nimo og personal nga kasinatian ug pag-develop nimo sa personal nga relasyon sa Ino, balik-balikon ako pag-istorya, ang Dios ang mo-desire, mo-desire sa imong kabaguhan. It is not you, but it's the Lord, because of the love of the Lord diha kanimo. Ug kini nga kabaguhan sama sa akong giingon sa katapusan na akong giingon, magbunga kini. Ug ang bunga niini mo ang pagtuo ug pagsalig. Mao kini ikatulong punto nga guot na akong ipaabot sa inyo. Ang pagbunga sa imong kabaguhan mao kini ang pagsalig ug pagtuo. Pagsalig ug pagtuo nga bisan pa sa nahitabo o bisan pa sa pagbag-o nga imong gibuhat, dili ka pasagdan sa Ginoo. Kasi kung magbag-o man ka totally, dili na nimo mabuhat ang katong mga binuhatan nimo kaniadto. Na yung mga may mga panghitabo sa imong kinabuhi galing nga mausab yun totally, even the circle of friends nga imong na use sa imong kauban sa unang panahon mausab.
Kasi dili man kamo tanan mag-amigo, magpareho og magpareho kasinatian, magpareho og conversion dili kamo tanan. Sumun so, nga na mubunga kini og pagsalig og pagtuo. Brothers and sisters, ang pagsalig mao ang moabri nganha sa pagsinati nimo sa gahom sa Ginoo. Kung musalig ka og mutuo tungod kay nakaila na ka. Misalig ka og nituo sa Dios tungod kay nakaila na ka sa iyaha. Nakaibalo ka eh. Mura guna siya sa relasyon sa mag-uyab. Musalig ka sa imong uyab kung kaila ka. Diba kung halimbawa nagkauyab mo, through text lang, through chat, murad, kayong tagpaysa. Musalig ba ko ani dili? Pero kung imuhang panaghinagalaay, panag-uyab, katong nakaila na gid kasi yan, nagkuyog mo. Dugay mo bitaw na mo ikot sila nga, ayaw sa layon siya pakasli. Kanang ila-ilaha sa, nanong gusto niyo ilang kay, harun, musalig ka ba? Nga, itugyan ng imong kinabuhi nga na siya. Kaya mamahibo siya imong kabahin sa imong kinabuhi for the rest of your life. The same with the Lord. Kung imo na siyang nailhan, imo na siyang naila-ila, imo nagkaroon na ka ng personal na kasinatian sa iya ha, nagkaroon ka ng personal na relasyon, na bago ang imuhang kaugalingon diha sa Dios, din anaan ang pagsalig. Na kabalo ka, nga whatever happens, dili ka pasagdan sa Dios. Bisan pa sa mga nagkadaiya nga mga katalagman o gato ang mga kasinatian sa kalibutan, dili ka na makapabatko sa gugma o pagtuog pagsalig ni mo sa Ginoo, mga brothers and sisters. Ako, sama sa inyong giingon, akong ginaingon, ang pagsalig o pagtuon ni mo sa Dios, nga ka na ganing, pagbuyong kag Lord, ingon na ni kabalo, katuuhan ni mo nga mahitabo, and it will really, really happen. Ako, isa ka konkreto nga ka ng experience ba nga, makaana ko nga, lano, pag muhatag yun ay ka pagsalig sa Ginoo, dili yun ay ka niya pakyaso. I, way back sa hatong ginatawag na to nga, PTA, dili PTA paid, kundi LSP, local school board teacher, ang nagpaswaldo sa mga local government. So, nami kantidad lang ato, mga around 5,000 a month, and makuha na mo siya murag taon-taon ba? At that time, it was August 22 kay birthday sa akong papa. Kaya nang nag-start na ko ato sa community, hinahinay na ko ato, hinahinay na ko paduol sa Ginoo. Hinahinay na ko ila ang Diyos at that time. So, at that time, pagmata na ko, it was the birthday of my father. Nako gusto paliton siya. A simple cake. Gusto ako paliton siya ang cake. Kaya nang murag, wala pa makita siya ba nag-celebrate siya nga na yung cake. Ana. So, para sa ko, gusto na ko siya palitan. Pero, ang problema, wala ko yung kwarta ato nga. Kaya wala pa may sweldo and LSB pa ko eh. LSB pa ko, wala ko yung kwarta. So, yan ako lunu. So, kaya na ako lunu. It's too impossible for, para sa ko ato that time, imposible kayo makapalit ko cake. Kaya first and foremost, wala ko yung kwarta. And maulo ko mga isa o mama kay kabalo ko nga, daghan po siya o ginaatiman, daghan po siya ginabayaran sa among balay. So at that time, pag matana ko, ako ang nagkagawian mong God, before ko mabangon, mubasa sa Jud ko Bible, mupray ko mabasa sa Bible. So at that time, pag matana ko, ni-pray ko, Lord, yun na birthday ni Papa, inani akong gusto buhat, gusto ko mapalit yung cake, pero wala ko yung kwarta. Pero Lord, kung ihatag ni mo, akong duwaton, I will be glad. Pero kung wala man, dili man, so dili sa siguro panahon para ihatag na ko siya ang kana akong gusto ihatag. Then I opened the Bible. And when I opened the Bible, you know what? A verse na nakastruck sa ako, ang nabasa sa ako. Is kato ganing verse sa Luke, ba na siya sa Matthew, nga katong, seek and you shall find, knock and the door shall be opened, ask and you shall receive. Kato yun, huwag ako pag-abri na ko na, ask and you shall be, and you shall receive. Balik ko close sa Bible and English ko, Lord, pwede mangayo ko, Lord. Ay, di ka na kuan lang yun, kwarta lang yun, yung pwede na ako mapalit o cake sa akong papa at that time. So, I was totally, kanang, amazed sa kato pa lang na time. So, nibahaw ko, naligo ko, nag-ilis, nagkaon. So,
pagulang ko lang ulo ako, asa ko mga Hogwarts. Basta ako dito nga, mas atag-atag ko sa'yo, kala naman si Lord nung as and you shall receive. So, si Mama at that time, rag natulog pa siya, ito kang rag naglayan niya paminaw. So, nainangin ako, ma'am, mula kaon ako, ma'am, niamin ako saya. Matunok ko iskwelahan. And you know what surprised me a lot at that moment? Brothers and sisters, I tell you, God is very, very kanang true to His word. Kaya ano ha, ang ingon ni Mama sa ako at naibon ay, after nag-amin ko sinana siya nga doon, naikorta sa hunos, nai 500, ipalit, ugun sa gusto ni mo, ipalit para sa iyong papa. I was really, really amazed of the answer of the Lord, kadali ka, quick, very, very quick, ang iyong mga pagtubag sa ako, Lord. And I'm so amazed of that, and I'm so much, kanang in tears, naglakaw sa balay, Lord, dali ana si magtubag, uy, amazing kayo, kayo, ana, tungod kay, misalig ka, nituo ka sa Dios. Even my work as a teacher, ako ana siyang gipangayo sa Ginoo. Kasi nga, I was asked sa akong usa ka teacher nga kanang, ay sa akong usa ka kauban sa community nga, try daw ninyo og prayer, isulat lang gud ninyo sa notebook pa karon or sa any papel nga, dili lang kain ninyo sa tan-aw na kanang, pwede nimo ibutang sa altar or pwede nimo ibutang sa imong pitak or i-keep nimo sa any asa nga lugar. So at that time ako siyang gitry, I write it down nga 2012 I will be a public school teacher, 2013 ingon ana nakalimot ako sa uban, naka-struck lang gusto ko sa 2012 nga gusto ko may public teacher kasi at that time it was 2010 when I write the prayer. So lang pala, patuloy ang life up to that time. And then such time, nadawat na ako ang appointment. You know what surprised me a lot is, I received my appointment June 1, 2012. And when I go back to my prayer, na-miss ko na, Lord, 2012, ihatag yung dibus ako ang prayer nga akong gipangayo. But you know what, nawala lang dito siya ng prayer booklet na ako kay tungod after sa bagyong Pablo. But kung anak ka, faithful ang Ginoo. Kung anak ka, amazing ang Ginoo when you trust the Lord. So mubunga yun ang iyong pagbago. Mubunga siya ang pagtuo o pagsalig. Pagtuo o pagsalig na bisan pagsulayan, dili yun na mausap. No? Dili yun na siya mausap, brothers and sisters. Ang gahom sa Ginoo, masinati nimo at that time. At that moment, masinati zon ako ang gahom sa Ginoo. Kanang very vivid, very clear, and very kanang authentic ang iyang pagpasinati sa ako. That is why, siguro the reason why up until now, dili ko magsawa o ingon sa ubang tao nga unsa ka maayo ang Dios. Tungod kay personal nga ako siyang nasinati eh. Personal nga ako siyang na-feel. And kabalo ko, dili lang sa ako, akong dili pati sa inyo. When you give the chance, the Lord, to be part of your life, mahatagan lang nimo higayon ang Ginoo nga mamahimong kabahin sa imong kinabuhi. All you have to do is to open your heart. All you have to do is to accept. All you have to do is to humble yourself. Imong paupos imong kagalingon that we are nothing in front of the Lord, that we are nothing without God. Yung anak, giyod ka, mapaubsan yun ang gusto sa Ginoo sa ito. Even this pandemic, nakaingon ko sa akong pagpamalandong, maybe kaning pandemic para sa kadaghanan is salot, para sa kaganahan problema, para sa kadaghanan kanang dautan. But for few people or pipila sa mga tao, kaning pandemic, mausa siya sa mamahimong saving grace. Bisan sa ako ah. Sa ako ang personal, ang pandemic usa siya ka-saving grace para sa ako. Nga naman, tungod aning pandemic, na-rebuild ang among family. So, unsa nga pamaagi, we pray together. Nagkaroon me ng chance na mag-ampo together. Kasi sa una, it is only me. And sa panahon pa nga napa si Mama. Si Mama lang ang nag-pray, nag-rosary. Maglakaw kikan sa eskwela, nag-rosary na siya. Muuli ko gikan sa eskwela, nag-grocery na siya. Pagka, before matulog, nag-grocery na siya. Ingon ana si Mama ka-faithful sa iyang grocery time. And, muputo akong nakitaan siya. So, munang, ako siyang gina-try o gina-develop sa akong kaugalingon nga.
from everyday makahatag ko offer og rosary. Sa una, before pandemic, I am the only one who was reciting the rosary sa akong kwarto alone. But time of pandemic, it is my siblings, ako mga kaigsunod, manuktok na doon. Sabay misa yung rosary. And now, up until this moment, I am so glad and happy na naluwas yun doon ako ang kwan ba nga. Naibalik yun ni. We have our daily rosary together with my family. At dili lang yun na saving grace sa kadaghanan, dili lang sa una ng spiritual as maging sa financial, even sa teachers, nahimo siya saving grace. Ganun man, labi na sa katong mga mingon tagkato para sa ako ang amuran. Wala na yung sweldo. Naging saving grace siya ganun man. At doon ay moratorium. Ang moratorium sa kadako nga tabang para sa tua nga dili na ko sarili on, kundi i-share po sa uban. It is, dako ka siya nga tabang para makapaambit po sa uban, no? Kay, through this pandemic, nakatabang, naka-reach out po sa uban, nakatabang ta sa uban. Tungod kay, adun na po tayo, gihatag ng blessing sa ginugdo. Mahimo siyang salot sa uban. Pero, again, akong giningon, maybe this is a saving grace. Saving grace para sa family na magka-unite. Saving grace para sa mga taong nahilayo na sa ilang relasyon, sa ilang pamilya. Tungod kay magka-reunite ang family. Kaninga time. Kasi dili ako pwede magawas. So brothers and sisters, if you have Christ in you, you will always see the beauty in every situations. Makaingon yun ka nga, Lord, kabalo ko nga pait ang kalibutan, lain samok og dili indot ang mga panghitabo, pero aduna gihapon kay gihatag nga panalangin luyo ni ini. And I am so thankful to that. So brothers and sisters, once again, ang pagsinati sa gahum sa Ginoo, ang pagsinati sa gahum sa Ginoo, anaa diha nagsugod sa imong willingness to open to the Lord. Anaa diha nagsugod sa willingness nimo sa pagdawat diha sa Ginoo. Again, balikon ko, adunay tulo ka punto nga akong gipaabot nga kaninyo aron maka ingon ta kung giunsaon nato pagsinati sa una, ila-ilaho nato ang Dios, ilho nato ang kinsa siya, unsa siya sa atong kinabuhi, sinatiun nato ang iyang presensya, and i-develop nato ang atong personal nga relasyon diha sa iya. Kay eventually sa hinay-hinay ang Dios mo desire sa atong kabaguhan, and that change sa atong kinabuhi na nagugat sa gugma sa Dios, dili gayud ka na mabago. Bisan unsa pa ang mahitabo sa kalibutan, dili ka na mabago. Ug ang ikatulo, sa imong pagbago aduna kalakip dihan ang pagsalig ug pagtuo nga diha sugod abrihanan ug ganghaan sa gasa ug gahum nga imong masinati uban sa Ginoo. So kung aduna ang pagtuo ug pagsalig, abrihan sa Dios ang iyang ganghaan aron masinati nimo ang iyang gahom. Brothers and sisters, ang gahom sa Dios, usa ka butang nga gikinahanglan nato sa matag adlaw. Dili para mamahimo kang superhero, para mamahimo ta magkaroon ta ng superpowers like Wonder Woman, kundi mamahimo kitang makabarug taliwala sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, no? Mamahimo kitang ehemplo, sumbanan manha sa uban. So brothers and sisters, it is a great day para sa ato karong adlaw, and I'm hoping madaghan tag nakatunan karong takna. Brothers and sisters, bago na ko tapuso ng tanan, ulit-uliton kong sulti sa kini sa kadaghanan nga ang Dios adunay dakong paghigugma kanato. Always remember, kung kita sulayan sa Ginoo, always go back to this verse, John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not be perished but have an everlasting life. Imagine that, kana lang, tungod sa dakong gugma sa Dios, gihatag niya ang iyang butong anak para sa atong kaluwasan. So who are we to question the Lord, the ways of the Lord, even in the midst of this pandemic today? Who are we to question the will of the Lord and the ways of the Lord para sa ato ang tanan? Kay kining tanan, nasayod ako na ahead of this,
ahead of this in the future, na ida kong plano ang Dios nga na sa atong tanan. Saliga nato siya, uban sa atong mapag-ampo, uban sa atong pagtuo, nga dili kaniya pasagdan. God loves us so much. God loves you so much, brothers and sisters. With that, brothers and sisters, may God be praised. Good morning, and God bless us all.